Hi guys! Medyo ka vlog today nga bitang sugod pagka morning nga na kay ako ra gadyang usa kay si Undoy nag-straight mo gud si Undoy ninggi kan si Undoy dari alas 3 sa kadlawon na matapog ko wala bisog katong balik. Diya si Dalton na matag alas 5. Nag-wrestling na mit Dalton. Diya si Undoy kay kuan mas Undoy og Sabado nang muan si Jack kanang iniguman si Jangges naman si Jangges nga kanang kontak. Mukuan pa siya tawag na na. Mulin niya yan na kay mura man sila magpila mga guide to ja kisa na persono niya na yan ba kay madyo na lang pud ja Sabado ram pud kay og Domingo di man sa madawat og guest gud og Domingo og Lunes kay og Lunes ako ra mag salary good kay di man mo tuog dari stintin og Sabado ja di mahadlok man sa mula ka og kadlawon og ako ang isadari kay bo lagi mga tukar-tukar nga na kuan pud sa marang na trauma pud sa katong gitukaran ko ba so magchika-chika ta karon dami ning comment kanang gahapon na siguro to sa to ang video nga. Ganda-ganda kuno ko sarili. Paila ra man si nga di si follower no. Kanang may nga na kay paila lang sila di sila follower nga. Di ba di ko kay bo man mo nga di man ko manudlay. Saan siguro ning ganda-ganda siguro pag ang naong gamay. Sani man. Kay wa man natujo ko nga magpag ganda-ganda sa sarili nga wa man natujo ka. So gadi ko ligo gahapon. Kung ano nga di ko kaadlaw ligo tulo pero mahimasa ko sa lawas gang book ba. Wa na giligo sa gangdari. Kay umaligo ko kay magkuskus-kuskus ko yan makalimot ba ko makarasanan dyan na ba sayang pagkaadyo kay bawa ba ka nga kuan ba pud ni karon nagpromo sila 10,000 ba pud ni sayangan kuno ni mo ag libre ra ba opportunity ba pud ni isip pagkaadyo balibaran ja trabaho gud na ambassadors gud ko sa ilahang clinic ilahang aesthetic clinic ja siyempre dapat makit-an na nga hanggi kanang tangkilik ag ilahang mga serbisyo. So, lisod ka adyo na iban magpataka-taka ra komento basta di mga follower pero kasabot ra ko ninyo okay ra na. Sa una masuko man ko na mga bash nga nakaron okay ra jud ko. Pang bash ko ninyo okay ra jud jud ko problema ra na kay murag sa dugay-dugay na nang pag-vlog murag naanad na fokus mga tawo nga mo-comment man jud nga na man jud na kay na man ta social media mo-comment man jud na kay na may comment section so okay ra jud na gadyo pero magkatawara lamang gud ko kay makayra ko kanidi jud ni follower pero magpasalamat ko kay nadugangan ang viewers kay wa man to sa kay baws ang mga previous kuan sabot pa sabot bag usir tong salta ba so mga salamat kay nadugangan agahe ang mga viewers ngana ja unsa ko masuko ja naman to yung mga ning kuan ning laban na dengan salamat ninyo na mga tapos ganda sa sarili dugay na badya pong panahon nga murag wa na ko gandahis ang sarili bitaw kay wa na ko mag-focus din ang pagganda-ganda sa sarili pero sa una kasi grabe gadyo moingan jud ko sa una jud noon ganda-ganda sa sarili gadyo ko sa una kay mag-pick up gani ko sa una magkanang kuan jag hapon ug das nagi ko naghang mga vlog na ako yung mga lipstick to pagatang mga lipstick kay naghimo ba ko content sa ang Facebook ang nagana pa ko ipanghimo tong content nga mga funny danapi ko an aghang naong sa man pag-utros ang naong ug pareho ra man ang usang lipstickan jagahang lipstick nga nakuha hang nabunlot na lipstick nga tumangmat nga di matangtang di wala lang po natangtanga kay hapdos mo bagang kuskuson so mga ingan ako murag ning ko pagpabuti ko gahapon sa ang vlog ko basig nabinta siguro ang naong sang ilong pero karon o pa si paghawas na sigdaanan kay nan sana na ang naong mura jud intaw na ang naong karon ug lampur na sa salud pero nakaingan ko nga na improvement jud pud gamay mo na makaingan jud ko lami jud day ug napoy mo bridge na gamay dari kay mura bag bisag arang kahagad ka na mura jud pag na jud pay gamay ra gud pagkaadyo na napod mo ingon na pud mo feeling na jud pay gamay nga ka tawag na kauswagan uswag jud pud gamay na puning taniag og gamay og sa langit pa wa jud pud bagang dag magbintaha gud pud kay na mura ba jud pag makuan ba jud pag bridge dari mo dyan ang uban day no nga main sila nga og na jud ay kwarta makapagwa pa nga pero ag-uban kanang moingon sila nga dagan sila istorya nga pero sila siguro puy naa sa posisyon nga naay kwarta anja or librehon siyempre kinsa mo kuno di magpa-enhance sa imuhang beauty ha marahing pangutana kinsa may di ganahan magpa-enhance og naalaman jud agi mo ang panginahanglan ba na kay kwarta anja naa kay or naay ugwa kay kwarta naay mo libre nimo di ba di man na makagaba sa ahang nahibawan makagaba katong budget ka inja nagpagama ka og kuan ikog-ikog or lucky pug ka na nagpagama ka og
ang baji nga organ mo na ang nakuanan nga nakasa kada nakaimo man giutro ag kuan bajig laki ra man jay og biblical ta nga na pero kasabot gud pug kuninjo nga kinahanglan jud na buhaton pero unsaan taman nga nakaswat man diri to nga baji ra jud kun og laki so murag kana nunod nakasa pero bisan sa nag-search wa may nakaswat dato nga makasaka kung mag-enhance ka sa imuhang manawong. Pero mga opera na siguro, murag hadlik na po ng opera, di na po ng opera. Abaw, oy. Hindi man ta makaingon kay sa pawat ay kwarta, di ta ka-afford. Diba? Sa maka-afford ko na itaga ng mga opera na dyan, yung mga panggwapang di man. Aga ko dyan po, di po ko kanahon nagpagwapa man. Ug mga ingani, ug wa pa ko gikuha nga ambasadre sa kanang MG Aesthetic Clinic. Di ko kanahon na ultimo ganihang kilay, wa dyan ni ibot-ibot. Kaning ang buhok, wa sulay-sulay. Na ganihang kaspa. Wa lagyan na nama, tambawin ang kaspa. Kay, ang na unahan pa day kuno na ng mga butanga. Ang sa kansa man, gikuha man ko sa parties, trabaho. Makatabang man na, lisod ka azuron og wa tay trabaho, wa tay pangita. Nakatabang man sa amo ang financial nga sitwasyon. So, siyempre, ako pa'y na bulahan, kay na-enhance agahe ang tarawang kilay. Binta, nagsipod. Na-enhance agang kilay, gang ilong po nabubinta, tanawon, kay grabe hapla ba dyan ni kaadyo, pero don't get me wrong ka dyan ninyo, kay accept ra ka dyan na hagan sa isayang naong. Nga nugong di, accept ra dyan ka dyan ang dugay na gidadaan hang naong, 30 na katong niya ng giduda. Wag dyan ko, problemas ang naong. Kay bao dyan ang hang mga followers sugod sa kinaunhan pa, ugun sa ra dyan aga ko manggod. Aga man kung ginahon na ang beauty magud sa tao, di magud sa physical appearance, isang kasing-kasing mo na ihang mindset. So, ako, kay kitagaan ko opportunity nga mo tani aga may gang naong, nga siyempre hanggi accept. Kay, suski sa mento ay mo balibad, tao raman ta. Ginahan magputag enhancement. Pero wala man dyan ko, ako wala man na sa plano man dyan, kay aghang gina na dyan ako'y kwarta. Asa po ko mag-uarte. Naaraman po ko sa bahay. Labi na karon nga, kuan ko, kananay, hanang housewife ra kun just stay at home ma'am ya sang puna na pero opportunity may ning dao di ba gud mi ko di ko unja before pa mi dani nag-decide sa una madyaga mo ra jang plano iskilay ra di kay ag tag-ija kay kanang sige man gud sa eskwela sige eskwela kada eskwela ni ja nga na naas bag-o nga mga serbisyo mo nang magkadugay panahon daghan na po imong mahimo sulod gani guys magkuha na po mi sa hang eyeliner gani ba nakuanan ganing pikas pero wala mo matiwas kay ninja nga unahon laman natag imong ilong floor kay dali rato kay mo to nagdali man pud mi ja mo tinigbalik na pud magbayad na pud ko PhilHealth mohapit na pud kus clinic kay magtiwas mi sa hang eyeliner makabantay bitaw mo nga agdari murag ning brighten up nagang mata direk isa murag nagkaludya pa na pero ni nga nagdari wa kay og arti pa ko di ko mosugot nga magpikas ni hang mata may ingat ako tiwas alaman jud ni pero si gusto niya tiwasan ako mo ini sa alaman muli sa ako kay ko ano po tun sa natong oras sa alas 2 na maghapon daghan pa ko yung mga buluhaton mao tong hingar ako uy adyo laman ditiwasa sa kanis alamang isa yan na kay arong kuan inibalik na laman na ug ako og ganda pa ko sa sarili na di ko mo lakaw ngani tanong nagkawang mata nagpikas na pero og kanang wa ka kaadyo makabantay di man jud kaadyo mabantayan pero tanaw kasang mata pikas na kay agkare nabutangan na ri man ang mura bitag mura ning brighten up agkare mura katugon pirmi kay mao man jud ang matagod mura katugon pirmi ja gusto ni ja nga mura iiya nagang matagamay kay mura po ko na ibo kanang awake bisag haggard na awake so share na ninyo kong opinion to kay wa man gud ko karon maka daily vlog dapat nag daily vlog ko ganang buntag ba kay mo man hayang naandan nga mata good morning jang tud sa mga gipangbuhat na ng adlaw karon wa kuan na gudron guys sa tabrong oras amo pa pag alas 4 sapon kay natuog mas dal to galaon na media man siguro to si undoy natuog man pud pag uli ni ja kay kapoy alas 3 pa ja panoramic park karbik buntod ka adyo kapoy bisa pud mag-guess mag-guess buang na bagay ja tagay mga guest kanina nga foreigner nang labay der ang dagana arang dagkalagin tao guys pakitaan mo na ang insert na rin. As undoy luoy, as undoy tanawon, maras undoy unano. Arang ang taon dyan, daghan, marag upat mo sila sa kamuturan. Mga nga, wajid ko inahimong adlaw nga bag-vlog. Ulo kaya naman dyan yung tanah mag-vlog. Ra ka na laging agang tripod makalimot ko. Nga na baga, arang na nabutang. Di pa dyan kung maka-vlog, di mag-tripod. Kaya madyo mo tripod kaya ibutang rin dyan. Baka lang magkuan-kuan kung dalton dyan. Aksi dalton po dun, grabing kiata. Arabi, kasi sa lamay ipang bubot dari. Sira ko gukod sunod-sunod ni dyan.
lakaw-lakaw mo nang maglisad ko vlog og wa ko'y kuan kanang back up ba si Tintin kay di mo ko kaadyo musugo na agi dara na haram na pasagtan si Jack automatic na pud na Jack dara na magdigamo na laman tanaw agwas Tintin maglisod ko di ko kadigam mo kay di man press ang gipuy anas ni agi nga lilian ranas dalton na may kwarto-kwarto unja ug magbutang kog Philippine dato sa mo ang kananan mura naman tug nahimon mo tong living room sa kitchen na pud arang piuta na mo nang darag Philippine dari sa daanan mo aron na sa ibutang uga bang dadundad tug magdigamo kung madisgrasya ay ang giswajan des ni agi nang bangga gyud dari kay di man papagang na bubuhi man jud munguan man jud magkaraw-karaw man jud mo nang arhira po ko mo darira po ko magatong-atong mo nang ang himuon karon na ako'y bag-ong kuan karon announcement sa mga followers na sip basig matinga mo na ako'y mga bag-utong content nga mga drama series nga na mayang na nga uy kanina lamay ahong ang i-content sa ang Facebook ug kana na di pud tanan nga ma-post magyapon ko sa atong daily vlog dito kay murag kuan ba dyan ana ang mga tawo nga na ako'y daily vlog dito ba mag-post ko dito mga drama series nga na kay naaram ko dari makakuan man ko makatawag na makahimura man ko kay kana magbanter kung dalton pwede ra maglilian sa makahimo man ko dari makasuwat man kog script sa mao dyan ang hilig pud kanang maghimog script maghimo og mga kanang poem mo dagan ko nakatula daghan ko yung mga gustong pahimuon pero di matuman tungod sa kakuan tungod sa kakiati dalton saan man hangan na may bata pero sa diraman kay mapangitaan ra man nagdiskarte so anyway daghan katong salamat sa nga bag-o na nga mga tiktanos din itong vlog ja wadyo ko masuko ninyo unsa inyong ipang istorya na diha inyong ipang bash na ako kay baw ko pero ako masuko ang duha ka video des ni agi ako kay baw nga off og comment didto di siguro baw basig istekto na siguro pud agkuan nga kanang maghisgot og mga samad-samad unsa pa daghan na mga balaod dun mura nagka istekto na bitaw ag mga platform ingani pero sa palain na po itong chismis naglibog ko kay ag Facebook pa istekto ka adyo pero ang mga sigpangi sa Facebook nabi itong sigpangi ang mga tiguwang mag Facebook mo nga ipakita gilahang mga kuan wa man na sila intong mga kuan matangtang labor bag-ang mga video nga kanab itong mutabang tag may mga sakit di nga na kanab itong si tawag na alamang mo vlog kog na magpatabang na magpa-vlog kay nga na mga violation ninon tanan katuhin nun nga pakita sa mga bugan mga ansab na wa hinom naglilibad gud ang uda ng kuan sa Facebook ano ingana na mo bitang wa na kuning vlog bisag maluoy ko daghay mo na i-vlog sa ring kuan bi ugang i-vlog mahaglok man ko gahang kuan magaba anja mao ba janay ang source of income anja di ba pwede sa ligan ra bana pila ra pay mga pangitas bana anja naabad ako'y kaugaling gastos ang gulay na anabad ako'y maintenance so di pwede magsalig og bana kinahanglan na ako kita kay gahang maintenance daghan ba ako'y maintenance ja check up na every 3 months so kinahanglan naadyo ko'y pangita mo nang waal mo dyan nag-sakripisyo nga adyo ko'y pasensya bitaw sa mga kuan ng mga ning kuan na ning PM na nga magpa-vlog sila silang papakay na katarak na mga yan ba na mga istorya silang kinabuhi mga sakit ning balibad ko kay di ko gusto ang irisgog ang mga account kay injag mawa kamulisod na mi na di na ko maka-afford sa ang mga kagaling mga check up na mga maintenance sa kuan na lifetime na ba ng maintenance. So, ano to, chika-chika, rata karon kay sayang man po, di ko mag-upload today. Di mo po yung mangita, ano po yung mingawon. So, mara to, chika-chika, rata, wa na ni edit-edit, ditso-ditso na nag-upload na, kay sang mga nasulti, wa, masiguro po ko yung nasulti yung daot na diyan ninyo. Feel free to bash me, okay ra, ako na ninyo nagpegang sa inyong ikuan na, okay ra, naanad na ko mga nga way problema na. Maingin sila nga kanang, kuan ko no, pero salamat sa uban nga mukuha na kanang mo defend bito na malipay ko na mo defend na pero og na po yung mga mubas or manamay na okay ra pud na pero wala kay at the end of the day panalanginan man ko sa Ginoo di ko makig-away sa una makig-away jud ko sa una oy grabe isig na kay wa pa ko ka-adjust as a vlogger pero karon naka-adjust naman ko iban di na ko mo response sa abang bash agaban pud mo response ko pero di na ko ingog mangaway kanang friendly nga approach na ang himuon di para sa una nga grabe isig na sa una ay nang wa pa ko ka-adjust ba kada bitong simple ra ka nga tao nga baka kay ba nung gilabtan ka kay wa pa ka kasabot nga naglagir man dai ka pero karon na accept na naglagir man ko di na jay manghilabot na okay ra na kasabot ra ko ninyo kay naji taw nga mga hilabtanon ako kay viewer man pukus uban nga vlogger follower man puko bisag na ako di ganahan sa nakitang kay di jud ko mo comment di jud ko manghilabot
na lamang ikum-kum sa kagaliyon kay baw ko nga masakitan tong tao or kay baw po ko nga watoy pakialam si Ja kay vlogger gud si Ja kay baw gud si Ja nga naadyo mo ba siya nara na either masakitan si Ja or either wa jay pakialam. So unsa may ang point, sayang ragahang time datong mag-comment hindi magyapon ko tagdan magyapon toy pakialam na or masakitan pa si Ja na sa comment kasa pa kus Ginoo. So madyo nang hilom na lang ko bisag na ako wa ganahi. Yan, man na. So, mara to. Thank you.